living a victorious life. So, ingon na nakaangkon sa gahom sa pagkabanhaw, kinahanglan magkinabuhi ka diha sa kinabuhi nga madaugon. Daghan Kristohanon, murag wala makaangkon og kadaugan. Nga dapat ang usa ka Kristohanon kay nagpaila man ka nga Kristohanon na si Jesus sa imong kinabuhi, magkinabuhi ka nga madaugon, alive, dasig kanang confident nga kaya nimo ang tanan uban sa tabang sa Ginoo. Manay ingon diri living a victorious life over sin, fear, and worldly challenges. Magmadaugon ka sa kinabuhi, batok sa sala, batok sa kahadlok, batok sa mga kalibutanon nga hagit sa imuhang kinabuhi. Sa gingon, dili man ta exempted ani. Makasala man ta, mubati ta kahadlok labi na og kanang masakit ta, mubati ta kahadlok basig mamatay na siguro ko ani. Kung nakay balaan ka nga nakay cancer, murag di na siguro katulog siguro magunahuna ka, murag hapit ta siguro kung mamatay. Bati ka kahadlok. Worldly challenges. Unsa man ipasabot sa worldly challenges? Ang kalibutan makipagkumpetensya sa imuhang spiritual life. Gusto kang mag-serve sa Ginoo, pero ang kalibutan gusto niya dalahon ka niya dito sa palayo sa Ginoo. Ono ang gibati ni Paul. Ingon niya, gusto ko mohimo og maayo. Pero sala ang akong mahimo. Mao ni ang tawag kalibutanon ng mga challenges. Gusto ka mag full-time sa ministry, pero ang kalibutan, yang ipabati sa imo, ipa-feel sa imuha nga, uy, palit sa og balay, palit sa og sakyanan, pagtigom sa og kwarta. Ano man na, imbis nga mag full-time ka sa ministry, di ka full-time, di ka kaalaga, bitaw no, sunod na siguro ko magpastor. Kay wala pa man ko sakyanan, wala pa ko balay, wala pa ko kwarta, no? Makikumpetensya ang kalibutan sa imuha. Mingon ang Ginoo sa imuha nga mingon ang Ginoo sa imuha nga mag-eskwela ka unya magmatinud-anon ka sa kuha. Ingon pod ang kalibutan nga eskwela sa ayaw apil-apil ang simbahan. Kay di ka mag-eskwela, muubos imong grade kay dito ra man imong naong simbahan. O di ba? So mo na mayon ka di sa ako mo support sa simbahan, mag-focus ako sa kong pag-eskwela. Mao nay gitawag worldly challenges. Gusto ka nga mag-serve sa Ginoo pero tungod kay wala kay kwarta, daghang kag mga pangandos kinabuhi, gusto pa ka ani, ana, mo na hinungdan nga. Imbis maduol ka sa Ginoo, malayo ka niya kay naminaw man ka sa hagit sa kalibutan. So mana ang atong buhaton ang usa ka Kristohanon kinahanglan magkinabuhi sa usa ka madaugong kinabuhi. Spiritual growth and fruitful service, no? Ang usa ka Kristohanon nga magmadaugon, mahimong victorious siyang kinabuhi, siya mutubo. Og dili lang siya basta-basta mutubo, siya pagyud mamunga diha sa iyahang buluhaton nga diin asa gipabuhat sa iyaha. Meaning mo excel ka. For example, worship leader ka. Mo excel ka sa imong pagka-worship leader. For example, worship leader ko, murag ani ra man gyud siguro ko. Dili ka inana oy. Dapat mo excel ka. Meaning, kung ang imuhang kaniadto nga ang imuhang pag-lead sa worship kay lead lang, kulang sa pag-ampo, malit sa practice, ang imong himuon kay dapat mo excel man ka. So dapat naga-pray na ka, naga-adto na ka sa practice on time. Mo na pasabot nga naga-excel ka. Pero kung moingon ka nga, ay, tama na siguro ko dili gusto ang Ginoo ana. Gusto ang Ginoo nga ikaw mutubo og mahimong magmabungahon diha sa imong pag-alagad sa iya. Fruitful service. Kung asa ka gamiton sa Ginoo, dapat mo excel ka. Di bitaw sa trabahoan sa mga kumpanya, kinsa may tagaan og promosyon sa kumpanya. Kadtong ni excel. Di ba? Dili butong mga
katong gitawag na mga tawag ana nilang uban gani. Ha? Kanang namanggoy uban na sip-sip. Ang tawag, sip-sip para ma-promote. Dili po ang sip-sip, ha? Lahi po ng sip-sip para ma-promote. Naay mga tag-iya na i-promote ka tungod kay deserving ka, tungod kay nag-excel ka diha sa imuhang posisyon. Na? For example, usa ka lang ka janitor. I remember sa usa ka silingan namo nakapalit og balay ay yuta diha tapat namo. Ingon ko sa iya, taga-asa day ka, sir? Ana sa taga Cavite. Pero Bisaya na siya. Nanay masagol Tagalog lang gamay. Na? Anak ko nga, yun sa nimo pag-abot sa Davao. Ingon niya, nag-abot ko sa Davao 16 anyos. Kaya nga ako pag-anhi diri nianhi ko kay naglikay ko sa recruitment sa NPA. Dito sila ng lugar. So ako kinsay kauban mi anhi nimo diri? Sa ako ra. Nag-eskwela ko kay gingnan ko sa kong papa nga musibat na lang ka kay parin basin ma-recruit ka. Adto na lang kag Davao. So diri sa Davao, ug ingon niya, gayon sa nimo pag nasa nag-working ko diri sa Davao, asa ka nagtrabaho? Asa sa Hulsim, no? So while ga work sa Hulsim, say trabaho nimo? Utility, tiglimpyo, tigmap, tigtimplag kape siguro anang mga nasa tag-asa opisyali siguro diya. And then kalaunan nakahuman siya sa iyang college niya, ha? Kahuman siya sa iyang college niya, sa iyang kurso nga related anang Hulsim siguro. Himo siyang engineer nila dira. And then, nahimo siyang supervisor. Oh. Mo ni tawag excellent, no? Dilibot pa sabot utility ka lang, hantod mamatay ka, mag-utility lang gyapon ka, no? Wala kay plano nga mo excel ko unta sa ko ang kinabuhi. The same pud nasa tong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw sugot na magstay lang ka ana, dapat mo excel ka. Mo grow ka. So, ingon pa ang usa ka illustration sa usa ka kahoy. Kinahanglan nimong i-pruning ang kahoy o ang prutas para mudaghan og bunga, para mudaghan ang bunga. The same pud na sa atoa. Kinahanglan ta nga i-pruning niini ng mga pagsulay, niini ng mga temptation sa kinabuhi para mamunga ta. No? Kay kun di ta sulayan, magkumpiyansa manggud ta sa tong kaugalingan. So mana ato ang mensahe karon na kagabion. So hagi ako sa inyo ha. Kinahanglan magmadasigon diha sa pagka mainampuon o kinahanglan kusgan kusgan aron makabatok sa mga pagsulay sa kinabuhi o kinahanglan ikaw mamunga og daghan.